Ang Espiritu sa Dios mao kani naghatag kanato og kinabuhi. Busa atong paharion ang Espiritu sa Dios sa atong tibuok nga kinabuhi aron ang atong kinabuhi aduna gayoy kasiguruhan. Galatia 5 versikulo 25. Ang Espiritu sa Dios mo'y naghatag kanatong kinabuhi. Busa paharion nato siya sa atong kinabuhi. Atong paharion ang Espiritu sa Dios sa atong tibuok nga kinabuhi igsoon. Tungod kay kung maghari ang Espiritu sa Dios sa atong tibuok nga kinabuhi, gawas nga adunay kasiguruhan ang atong kinabuhi, atong makontrol ang atong kaugalingon sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Tungod kay aduna man kitay Espiritu sa Dios nga nagpuyo sa atong tibuok lawas, nga nagpuyo sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon. Galatia 5 versikulo 26. Kinahanglan dili kita magmapagarbuhon o magmasukanon o magmasinahon sa usag-usa. Kung ang Espiritu sa Dios igsuon anaa sa tagsa-tagsa kanato ka kaugalingon, mawala gayud ang atong pagka-mapagarbuhon sa atong kaugalingon ug dili kita dali nga masuko. Aduna kitay pailob sa atong kaugalingon, aduna kitay pasensya sa atong kaugalingon, aduna kitay self-control tungod kay ang Espiritu sa Dios anaaman sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ug mawala ang atong pagkamasinahon ngadto sa atong isig katao tungod kay ang atong lawas puno man sa Espiritu sa Dios. Hinaot nga ang Espiritu sa Dios anaa sa matag usa sa atong kinabuhi. Amen? God bless sa tanan.